Mayong adlaw sa aton nga tanan, mga higala o mga igsoon. Welcome sa aton pagtuon o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ako diay ang inyo igsoon sa Ginoo, Pastor Jason Villacarlos. Sa sini nga adlaw mga igsoon, atong hisgutan ang mga kamatuoran nga kinahanglan naton masayran samtang niya kita sa sini nga kalibutan. Ang una nga kamatuoran nga igsoon nga dapat natong masayran nga duna kitay buhi nga Dios. Kag siya nga Dios mga igsoon, puno sa pagkagamhanan, puno sa pagkabalaan, puno sa pagkamatarong. O gani mabasa nato dinhi sa Genesis kapitulo 1, bersikulo 1 nga nagingon. In the beginning, God created the heavens and the earth. So mga igsoon, aton rin makita nga dili gyud nato malimod nga duna kitay Dios nga maoy sinugdanan ug maoy katapusan. Ug siya nga Dios kay puno siya sa pagkagamhanan. Gibuhat niya ang tanang butang. Sa unang adlaw gibuhat sa Dios ang kahayag, ang kawanangan, ang yuta nga mala ug nanurok ang mga nagkalain-lain nga mga tanong. Gibuhat usab niya ang mga kahayupan, ang mga hayop sa dagat, sa katubigan, sa patag, ang mga langgam, ug gibuhat niya ang tao, si Adan ug si Eva. Mga igsoon, kung aton isaysay kana nga mga kamatuoran, atong gayud makita mga igsoon nga duna kitay Dios nga gamhanan sa tanan. Siya nga Dios maoy tinubdan sa atong kinabuhi. Gibuhat kita niya nga mga tao aron sa paghimaya, aron sa pagsimba kaniya. Pero abi niyo mga igsoon, napakyas kita. Nagkasala kita ug nahimong dautan sa iyang atubangan. Ug tungod kay ang aton nga Dios, puno man siya sa pagkabalaan ug pagkamatarong. Ang iyang pagkabalaan ug pagkamatarong nagademand gayud nga ang atong sala pagasilutan. Ug ang silot sa atong mga sala mao kini ang kalaglagan sa atong kalag sa kalayo sa impierno. Apan bisan pa niana, gipakita usab sa Dios ang iyang dako nga kaluoy nganhi kanato ug ang iyang gugma nganhi kanato nga mga makasasala. Kay bisan sa makasasala pa kita, gipadala niya ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus aron sa pagluwas sa aton. Isip mga makasasala. Diin kita luwason. Luwason kita gikan sa pagkagapo sa sala, pagkaulipon sa yawa ug sa umaabot nga silot didto sa kalayo sa impierno. Pero unsa bay atong buhaton aron maangkon kini nato nga kaluwasan? Mga igsuon, tulo ka butang ang dapat nato nga ipamahayag sa Dios. Una, ato siya tuuhan nga siya nga Dios mao atong magbubuhat. Atong tuuhan sa kinasingkasing gayon nga siya nga Dios nahigugma kanato, naluoy kanato ug gipadala niya ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus aron sa pagluwas sa aton nga mga makasasala. Tuuhi na igsuon sa kinasingkasing gayon. Walay pagduha-duha, walay pagpanagana nga pagtuo, kundi himpit gayon. Tuuhi si Ginoong Hesus nga siya ang bugtong anak sa Dios, siya ang Mesiyas, siya ang manluluwas nga mianhi aron pagluwas kanimo ug kanako. Ikaduha mga igsuon, hinulsuli ang imong mga sala. Pangayo ipasaylo sa kinasingkasing gayon. Kung mahimo pa hilaki sa atubangan sa Dios. Ang tanan nimo nga mga kalapasan, sukad ka na himugso nining kalibutana, pangayo ipasaylo ang tanan nimo nga mga sala. O itugyan ang imong kinabuhi sa Ginoo. Mao kanay pinaka-importante nga ikatulong ni mga buhaton. Ihalad ang imong kinatibuk-an nga pagkatao sa iya. Ug abi ni mga ang Dios andam sa pagluwas kanimo. Gikan sa paggagapo sa sala, pagkaulipon sa yawa, ug sa umaabot nga silot didto sa linaw nga kalayo sa iyo. Igsuon, ipahayag kini pinaagi sa pagampo. Ako magampo mga igsuon, alang kanimo ug kabiga kini nga imo gayud nga pagampo sa kinasingkasing gayon. Magampo kita mga igsuon. Labing halangdon ug makagahom nako nga Dios. Ani ako karon sa imo atubangan. Nagaila gayon nga ikaw nga Dios puno sa pagkagamhanan, puno sa pagkabalaan ug pagkamatarong. Imo akong gibuhat aron simbahon ka, aron alagaron ka, aron himayaon ka,
aron pasidunggan ka. Apan Ginoong Dios, napakyas ako, nakasala ako, nahimo akong dautan, nakapanunod ako sang sala ni Adan ug ni Eva. Ug gani ang akong sala dunay kabayaran. Mao kining kalaglagan sa akong kalag didto sa kalayo sa impierno. Apan o Dios, maluoy ka. Luwas sa ibahan. Salamat o Dios sa imong pagpadala sa imong bugtong anak na si Ginoong Hesus dinhi sa ubos kag buta aron pagluwas ka. O Ginoong Hesus, gituuhan ko gid ikaw nga ikaw ang bugtong anak sa Dios nga gipadala. Ikaw ang Mesiyas nga mianhi aron pagluwas ka. O Ginoong Hesus, maluoy ka, luwas sa ako. Pasaylua ako sa akong mga sala. Hinluoy ang akong tibuok nga pagkatao gikan sa mantsa ug sa tagta sa sala. Hugasi ako sa imong bililhon nga dugo nga gipaagas didto sa krus sa Kalbaryo. O Ginoong Hesus, ania kining akong kinabuhi, akong ihalad kanimo. Tudloi ako sa pagkinabuhi nga matarong, balaan ug Dios nun samtang nagapaabot ako sa imong pagbalik. Ilikay ako sa pagpakasala, ilikay ako sa mga tentasyon. Gamita ang akong kinabuhi, Ginoo, nga mahimo nga instrumento alang sa imong kahimayanan. Andam ako sa pagsunod sa pagbuhat sa imong kabubuton. Kinitanan o Ginoong Hesus, akong giampo o gitugyan o gihalad diha kanimo. Kini akong pag-ampo pinaagi lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Higala, igsuon, kung imo kadtong giampo sa kinasingkasing gayon, ingon sa pulong sa Dios sa Juan 1:12, apan si bisan kinsa nga mituo, misalig ug midawat kaniya, ihatagan sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Igsuon, higala, padayon sa pagkilya sa Ginoo, basahang iyang pulong, padayon sa pagampo ug alagari sa imong kinabuhi. Biyai ang dautan nga pagkinabuhi sama sa pagpakasala ug isalikway ang mga dautan nga buhat ug i-focus ang imong kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo. Nga someday ni balik ni Ginoong Hesus, makaingon sa imo, maayo ka ug buotan nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa jutay, pihalan ko ikaw sa daghan, dali, sulod nga rin ug ambit sa akong kalipay. Madamo nga salamat igsoon, ang Dios magpanalangin kanimo ug kanatong tanan. Praise the Lord.